Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambagi niyo lang so kapiyaw sumanaw salam, kalilintad, kapipiya ginawa. Pakalidat sa raktan wala ngay kapapantagan na makasasamble sakit. Pakimbagi ang raktan wala subalas o tao misilut kualay niyan. Namlagid buo kaya pantagan no so ajal yan ang takada na miya parulin yan so balas o sahid. Pamangin tanong si kuala batano dan miraot si kubulan ng Ramadan makapamosa tanong maka panahajud tano, maka tarawih tano, maka batya tano sa Quran na tarimaan raktan Allah. Sumbatan tano man mga bangsa mi ang oto di tano kandis ka sa ko mga lalad nakakasuat raktan umbala aloks tano. Kasabapan sa maso at raktan mambuso Allah Rabbul Alamin. Kaya sa katano na di tano pelulubaan na ando man na kabaloy tano mga to masusu atong su Allah. Pada din sa dua mapya nagyang to ya Allah na di ang kamatag ang buno at taman sa di karakan masuat. Asad sa tawa kapantagan na kapat masusu atong su Allah na miya guntong. Napekya rasa-rasa niyan sa ngay dunia. Nandad ni kapatay niyan na miya pragunian din su kapipi ginawa. Sabab ko kasusuat no Allah Rabbul Alamin. Napad sa lala nakakasuat wala si arkitano na masuat arkitano sumbala alokstano. Di tano yang gugudin no di na discussion nagyang to mga say aka pa kaya masuat arka sumbala aloks ka napia di nga kiran pang ni na indu akairan ko Allah na kakaro kabintangiran na di kirang kalipatan na ipamang ni kairang ko Allah Rabbul Alamin. Na ika-20 mabang sami kagay na kaya 20 antano kaya 10 antano gusyaw. Na ika-20 nagyang to hafid ala riayatiha as-sihiyya. Imanto na miya lokasina ka na siyapang ka. Tutigiran ko padaba sa atiya kaping ka. Siyapang ka so health yan. Yang ito ubad na sakit yan, nad na high blood yan, nad na kaberg yan, nad na barang-barang sakit yan na kapakikira man na miya lokas to na barang-barang sakit to. Sakit likod yan, sakit mata niyan, sakit bakar niyan, sakit tulan yan, barang-barang sakit to. Nayam hapiya na uguping ka sumiyap sa Ginoon yan. Lagi nga miyalok story pa no Allah na di imbalingan sa kawatay. Ano to pangalilipatan niyan so ba niyang bubulong o di na din yan mapaka sumbis-sambis so bulong yan so ipamulong yan nakapipitan na kaya kini pamulong niyan o na gagawin. Nakinanglang kanyan sa mga oras. Sa sobra pong kaya kinanglang nangahon si ko kay ito ka. Sa ko may ito ka na tungan na nga kailangan si uming ka. Na baka niyan inindiray no? Tungan na kailangan si ama ka. Na baka iran inindiray no? Na iman to, amiyalo kasiran. Na mga sakit iran na di nga sirap ndiray nun. Di nga sirap ndiray nun. Ka oras sa indiray nun kasiran, naid na kararangitan na sutsu Allah. Di kairam karangitan. Na su Allah karangitan ka. Yan ang mga bangsa mga urip no Allah. Isa kailangan na pakilayam tano sa Ginoo tano may kumiya lokas. So bala lokas tano di na suisa khirat na masisiyap tano sa sukap pagapamulungiran di ra nga pa-check up. Ika-20 aguisa nagyang tuwa tiyan na ba laha barnamijan sahariyan lil fas. Amanan niyan na umansaulan na paki-check upan ka doktor. Na bata bila ba umadakal ka no magariyari kapakay man na kasi sa liog.
Mano sa kana malakay panaguntaman nagpapakayas ka po. Na importante na umansaulan na ma-check up. Napian niya hindi kabaya, igira kabaya ka. Napian niya hindi kinanglan, igira kabaya ka. Ngayon nakagilagid ka pritan sa wata. Agulagid ka ay kapipikiran ka na kedid sumbul aloks ka. O di nganggal baka nga ito sabab kakedo sakitira. Nagira mabuko suka paparo ni. Hirap man na suwata, di mapaparo na pagnintanong si Kuwala aril ang tanong palaya wala. Naya buto di tanong diskas na anda man ay kaso at raka umbala aloks ka ama sino-sino niyan rakad na siya penaka na masusuat ka so Allah harapul alani. Ika-20 aku isa ika-20 aku dua nagyang ito wafir lahuma hajatihima allati tunasibu sinnahuma. Emana niyan na cukinang laniran adua nasad sa di nga kagagang kaon na pagad na nga kira. Kinanglan ni Rani Baracho babutakan pa masaan kira ito sirahatakan o di nasalamin. Sadya kinanglan adumada chiko masairan akagagang ka na pero ba nga sa okay to ano man kibgan ka kira no. Ika-20 agutlo nagyangot to gira tiyan apka sakit siran akasa sakit-sakitan siran napakisisinon ka kira na kekarata aginawang ka. Umabod na may kakasasakitan siran na baka chisi nga sadang iran. Allahu Akbar. Pagpergo sumbalalokas ka na di ka makikitawaga na sumisinga-singa ka. Kasasakitan sumbalalokas ka na di ka mantay sa TV na sumisinga-singa ka. Dapat nagira kasasakitan sumbalalokas ka na sukap pergo niyan na lagi dos kay pergo. Na sukap kesakitiro na lagi dos si erkap pakata na lagi gua ni kuwata ka. Isa kuwata ka nagira di ka kayaw. Bahkan si ina ka siya maaka. Nagira may hospital ka. Natumo ni Ramna sira ni katataw dah distros. Kaya nakapipikiran na kedekan. Petaykan. Nagira miya da susakit ka na di sirang kekanduri. Naiman to siraman ni kesakit na siraman ni kada distrosa na siraman ni kada daala na ipatut na apia bundal bu may leeran ka kekarata ginaw ka na keso ko dan ito apia ginaw. Hirapan na baka chising Allahu Akbar. Naiman mo ka sa olokas na di din makaptero na pagamaan niya na adumsarata ginawa. Siko po so yan. Matuturuan na pumili ng mga otak nga bad masusunod rap kasakit ako. Na mabsuan niya na pagutog. Di magusto. Punguraw ko. Na isa na kaumbuan to na isa pa paniguraw yan. Na di niya maptero. Sabab ko kabubayan niya. Allahu Akbar. Na mala na bakaon mas mo. Bakaon mas mo. Kakagiyalala yung kasakit. Kamapsudi ka ataw. Namapsudi ka Allah. Dapat na ikaya ka ginong ka. Gidang ito sa katawa mama, transfer siran sa babalingan. Tigyan kay karoman yan amay ko, makaumatanong sa terminal na palagwi ka. Bagakan karo si ina. Kaan matagi kuro, tagi kuro. Tungan na itanong ay kerikor. Di tanong pa kadeo kapag intaw ka matataman tanoron. La ilaha illallah. Anati ko ni kanuman yan na painal. Ibagagakan ro. Namiyo nasiran. Na eko na makaaw masirang umbalingan niya. Namiya ka umamambu, amiya uri makaw maangaw to mama na tiyan na anda si ina. Tinapitero ka inibagak. Imbagak na inibagakakan. Natiyan na suwat at taama ito. Natiyan na inibagakakan. Tiyan na inong ambagakan. Di nakagiya may kumakalabo na imbagaktan yan. Halagi do kinibagakan ka kinaka. Natumod na mau na ibagakakan. Am lagi buka daw bisa baliw ka mabuata. Kaura sa kinang lang ka balaloks ka. Kinang lang ka inaka na
kirawan kad magagsuin na aka miya rasa-rasa ikaw. Ini bagagak suwata ka. Allahu Akbar. Ito pa nga makatanud ang ito mama. Miya sa salikin niya na terminal. Niya makauma sa terminal na abananuy na iyan suwata na may ito. Ang babala-balaan sira na aso apalaya pagubog. Miya kuha niyan si ina iyan na miya kuha niyan suwata iyan. Eh kung na di matiro ang ito ina, natigyan na miyas mo kanurakan na niyo tiro liugat kanurakan na niyo personal na ipraksiyo pa na ngay apo ako na imbaga kiyo. Anayin matigyan nga pang ningo, wala bakor kanod mablog ka ang kanurakan di prikori. Nabamiyati na miyatay si ina yan. Namiyakas hindi. Allahu Akbar. Yan ang mga bangsa miya, mga urip na Allah. Pinaka-importante na kababayan ka si ina ka, kababayan ka si ama ka. Sa sobra pan sa babay aka kong balaalo, babay aka ko ginawang ka. Kamay ko gyanan ni Mambuntal yan. Na kaso ayan, apia, kanaba ka nakakailangan no ina ka, gusto ama ka na ma-achieve ka din, wanto na ibetadira. May isa ka kiran, no mapipiyasiran, kakagip ka bayan ka siran. E girap manak na ba nga siram ka babayai? Dalabot ka kiran. O di kairan tawagi. O di matero up ka sakit siran na di nga kiran ni pagisi wanto na ibetadiran. Kagip na ba nga siram ka babayai? Kasadin sa kabayaan ka na may isisi ka din. So di nga kababayaan na dead na labot ka. Yan ang mga bangsa miya, mga urip no Allah. Neno kap subat ang tanobo, insyaAllah, ikasita na miya taman sa ngote ka-20 agupat. Balasan tanong Allah sa madaklamapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.